adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo og Jessica, 30 anyos, minyo og may 3 ka anak. Nagpuyo sa Pagadian City. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong, maura ni imong ihatag nako karon? Day, pasensya sagil. Pasensya gid kaayo kung maura na akong ikahatag nimo. Sa amang ko, para man ako sildo. Unsaon ko man sa pag-igo saan ako pag-budget? Pero kabuka tong anak. Napay usa nga gagatas ko ana. Sige lang day, mangita ko paagirong si Manaha. Basin balik makakita ko akong kahuaman. Ay. Nak, nakilom na ha. Gigutom na ka. Maghuwat pa man ni Papa nimo ha. Tingalig may dato. Ayo. Ayo. Kinsa man ka ron? Ikaw man di ay. Ay ni aka di ay. Apid ako ay tao din he. Gani ka naman tao kung nakabatian ng imong anak na nagsigigilak. Oy, naunsa pa ng bata. Murag gigutom lagi siya na. Uy, mauba. Unya. Gahawat pa man ko sa akong pares nang. Wa naman ni gatas gud. Sus Ginoo ko baya mo din nagsiginaghilak. Kanina kita kigutom ba? Ay, kadiyot mo balik ko. Hatagan ti ang gatas para sa imong anak aron mahilo ta na. Mao ba na? Salamat kay nasaling. Day, pasensya na ha nga nagabihan ko. Unsaon nga bisag asa naman ako nangitag akong kahuaman kong kwarta. Pero, wagi ko nakitaan Paita bayaan itong sitwasyon John May nalang gani kay gihatagan ko gatas ng sali para sa atong anak. Saan nga, sige maghilak ganina kay gigutom na taon. Pasensya na day. Ngano sa man imong day off? Sabado day, wa ko'y trabaho. Nga naman. Ikaw lang una mo akong binlan sa mga bata ha, mulakaw ko. Muadto ko sa akong mga kaila. Basin og na ako'y kasudlan nga trabaho. Unsa day? Pero taon day Unsaon naman lang kung duha na taman na trabaho? Kinsa may motin man sa bata? Da, mapangitaan na natong paagi Kaysa malumos ta sa utang, unya pero may pagitang gutman. Day. Wa man ko naibawaan nga kasudlan nimong trabaho day. Pero na ako i-offer nimo kana kung gusto ka. Unsa man na daydayan? Naman ko mga baligya nga bandol sa ukay-ukay day. Pagnegosyo na lang. Okay. Na, lisod gani mis among konsumo kada adlaw day. Asam sa taong ko anong kwartaha Ay kabala ka good nagpautang man ko ani good. Utang nga lang sa. Unya na lang ko bayri kung makahali na ka. Maini kay naara kas bay. Mag live selling ka ba? Dili pa ka ana. Di ni mo mabiyaan ang imong anak, di ba? Pero day, di man ko kahibaw anang live selling Hala, sa una ragyod na lisod day. Pero kadugayan day, maanad ra kanya, malingaw pagid ka. Day. Sige na. Utangi ko sa kabandol. Unya na lagi ko maningil kung makahali na ka. Day-dayan. Wa tuod ko makakita og trabaho, pero nalipay rasad ko nga gipautang ko sa akong amiga ug usa ka bandol nga ukay-ukay. Okay, bago pa man ko atong higayon naglisod gyud ko sa paghalin sa maong ukay-ukay. Unya. Kumusta man yung pag-live selling day? Naglisod ko mahalin dong Kan man sinina nga naigisi. Paghabwa na ako sa bandol. Uy. O dili sad ko kapasaka sa presyo kay dili man kaayo mga maayo gud. Uy, wala, mao ba? Pero sige lang. Agwantahon ko lang gyud ni. Paningkamutan gyud na ako nga makahalin ko. Bahala gyud nagmay basta kanunay. Day. Day, kumusta naman? Day, gamay pa man gyud ang halin, Wala mao ba? Buwan tingi kas diskarte, Mag-usa na ra ba ka buwan? Basig sunod buwan, maningin ako sa 4-5 ha.
Unsa day? 4,005? Uday, uy. Mamang good na kasagarang presyo sa bundles kay ukay. Pero, day. Day. Ay, di na lang ta maglalis din, uy. Kaya di ko gusto gupot. Basta kay giingnan na ta ka ha. Nga mo na presyo na ko sa kong bundles kay ukay. Salamat gani ka, kay gitabangan ta ka. Ang imuha ra gyud no nga mamaligya ka, maningkamot ang makahalin ka. Oh, day yan. Unsa? 4,500 ang kantidad anang bandol sa ukay-ukay? Nga iyang gipautang nimo? O lagi. Mo yung gisulti na ako. Kada ko gudana. Unya, lisod gani ka nga mahalina na ana. Yan ang mga sinina kay daghan kay gisi. Unya, pila na kabu ka piraso kay asagaran sinina mga bugat kayo. Pastilan, mabawi ka na nimong 4,500? Uy, mo lagi akong gikabalakan dong. Uy, Unya, pila naman din halin nimo ana? 500 kapin pag yun. Pero naarabaya ang halin. Ako rin tipigan. Oh, sige. Iulit na nagbalik niya. Dong. Iuli ni mong bandol nga gablihan naman na nimo. Uy, di ko madawat, uy. Unsaon pa man ako pagkahalin, anak, nga wa man ko mamaligyag per piece, per bandol man akong baligya. Pero day maglisod taon ko bawi sa 4,500 ana. Uy, kay daghan ba yan depikto mga sinina? Unya, pila ra ka piraso tungod sa kabugat. Uy, hindi na ako problema, Jessica. Uy, kaya ang ukay-ukay, risk ko, yun na. Kung di ka makabayan ako sunod buwan, day, i-post naman yun ka social media ba? Dayan. Ako na lang nahibawaan nga gipost gid niya ang akong naong sa social media ug daghan ka ikog nabasahan nga mga bati nga mga comments. Ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Husto ba di ay nga iya kong presyoron sa pagbayad nga kun buot hunaon-naon siya mo inamugos o panghagad sa iyang bandol sa ukay-ukay para akong utangon? Ang nakapait pagyud kay gireklamo ko niya sa among barangay o gipatawag pagyud ko. Ikaduhang pangutana. Makapukus ba di ay siya nako o pagbayad ato nga kwarta nga kung buot hunaon-naon siya man ginanghagad nako ato gud? O dili sad kwarta akong giutang niya? O gusto ba nga panilngan ko niya og 4,500 nga dili man gyud worth it sa iyang 400 ang sud sa iyang bandol sa ukay-ukay? Ikatulong pangutana, akong gipicturan ang mga sinina nga sud sa maong bandol ug daghan gyud kog nabasahan nga dili kuno worth ang 4,500 ang presyo sa maong bandol kun dili naara kuno na sa mga 1,500. Kung mapamatud-an nako nga ni-take advantage siya nako tungod kay bag-o pa ko ug iya kong gitikasan sa presyo sa bandol, unsa man kasuha akong pwede ipasaka niya? Labi pa gyud kay iya kong gipakauwawan sa social media. Ikaw pa to katapusang pangutana. Giingnan nako siya nga ako na lang untang iuli ang bandol niya ug sa kwarta nga akong nahalin. Pero dili man siya mosugot kay lagi giablihan ako nung nako. Makapugos pag yun ay siya nako sa pagpabayad nga wa man mit pipirmahan o kasabutan. Makapasaka ba di ay siya kaso nako batok ini? Kay matud niya, iya man kuno kong ikiha. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessica. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, mga personal nga mga pangutana, mga behavioral mga pangutanag unsa nang mga pangutana nato dinha ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Karong adlaw, pipila ka adlaw na lang. Hapit na gyud ta mag-celebrate sa Pasko. Busy na kayong mga kadalanan. Taas na kayong linya sa mga cashier sa mall. Daghan kay tao, daghan kay party. Hinay-hinay lang gyud ta. Mga sukintig paminaw, timan-in ninyo ha nga ang kaning mga pagpalit na tug regalo di ni kinahanglan mahalon, dili kinahanglan pabunggahay, patalbogay, unsa pa na dinha. Ang importante na atay mahatag. Ug way mahatag nga no bago di ay simple nga pagpasalamat
pagpasalamat, pag-text ug pag-greet nga nakahinumdum ta, nga naka-appreciate ta sa ilahang kaayo nga gibuhat nato, sa ilahang friendship nato for the year. Okay naman gyud kaayo na ba nga atong ingon a little prayer para nimo ug sa imuhang pamilya nga maghinaot ta nga magpabilin mong baskog, himsog ug abundo no sa 2024. Di gyud kinahang nagregalo ha, ay mo ka pressure. Ayaw intawag hutda atong bonus 13-month pay no, ibigay mo na ang aking Christmas bonus. Dili yun. Ayaw ha, pagbilin, pagtigom para sa 2024 mga sukintig paminaw no. Ang uban din ha, naagi na mga binua nga inikadawat ko no, ay straight na kay buhok oy, riband na, ang uban kulot na, putol na, treatment na, highlights kompleto, ready for the party. Nang gawas ng mga high heels, hinay-hinay shopping mga ladies no, hinay-hinay pa parlor also, ay gut na in town tanan no. Anyway guys, ang ato ako ang mga concerns nato tanan din is that himsog ug baskog ta, and ako no, ang inyo pinakanindot nga regalong gihatag namo sa ato ang programa ug sa tibuok staff sa RMN, ang inyong paghimo namo ug sa DYHP nga number 1 radio station no sa tibuok Cebu. Salamat kaayo no, nagstorya giming Attorney Rofil no ni aging usang adlaw kay nagpasalamat ta sa atong mga suking tigpaminaw tungod sa inyong padayon nga pagpaminaw namo. Salamat kaayo gyud ninyo no. And ato ang letter sender. Wait, kisa man ato ang letter sender karong adlaw atong tawgon sa pangalan nga si Jessica. Si Jessica, 30 years old, minyo na itulo ka anak, nagpuyo sa Pagadian City. Sipa kay Tadinas Pagadian. Merry Christmas ninyong tanan din ha no. Greetings di ay also sa tanang mga likers and followers nato sa to ang Facebook account, especially sa mga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu ug sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Of course, you can also please like and follow me sa Elaine Tantenko Bathan sa ato ang Facebook account. Thank you kay ninyo. And of course, again, ato ang letter sender karon kay si Jessica. No, ang iyahang suliran punto legal ni ug iyang mga pangutana tungod sa ato ang drama nga napaminaw kaganina mga social media ni nga mga issues kaning mga Facebook lagi mo og gyud ni no. Kay naay mga bayranan nga i-post ka agoy. So una niyang pangutana, husto ba di ay nga iya kong presyuron sa pagbayad nga kung buthon-hunaon siya maoy namugos og panghagad sa iyang bando sa ukay-ukay para akong utangon na mo lagi ning mga shopping. Ang nakapait pagyod kay gireklamo ko niya sa among barangay o gipatawag ko. Hala oy, ang ako amanggong concern ani ba no is that unsay tawag nimo ani guys, nangutang man ka wa ka maski pag ingon gipugos ka mo balibad man jud kag palit-palit oy kanang mga utang nato din ha gihagad ka true pero pwede ra jud kang mobalibad no kaning sa mga bandol kabaw ka nga nakay bayranan ngano di man sad ka mobayad Jess no. So siya pod negosyo man tong iya naning kamot pod so muna ayaw lang pod no, nanguha ta ning palita ning utang ta, utang dapat bayran. Ayaw pod ana ngay mintaha man ta. Syempre usahay ug magipit nga magdugay bayad mo nang mapungot maglagot. Di pod na sakto laging magpost-post pod ta social media pero kanang pagpatawag sa barangay normal man na kay kung nagpagahi pod ta sila maning kamot man pod silang makakolekta ha. Ikaduhang pangutana, makapugos ba di ay siya nako og pabayad og kwarta nga kung buton-hunaon sa man ginanghagad nako ug dili sad kwarta akong giutang niya ug husto ba nga paninglan ko niya og 4,500 nga dili man gyud worth it sa 4,500 ang sulod sa iyang bandol nga ukay-ukay day kadtong panahon nga nagsabot mo no kanang kabaw ka nasayod ka sa presyo kabaw ka nga kanang ukay-ukay wa gyud ta kibaw sa sud ana inig-abli risgo na siya apil na siya sa negosyo now karon wa ka kauyon imo na nakabaw man kas imong gisudlan bati kay paminawon ba nga pagsugod maayo mong sabot mauna nga munay gamit sa mga kontrata ug mga kasabutan mga sukintig paminaw kay para kung naamoy mga transaksyon isuwat na ninyo tamlai na ninyo
para naa kay mga oy bantay ha kung pananglitan gani inig abli ani mauni mora ni akong bayran pananglitan gani mauni dapat gamyan akong bayad or unya nagmahali ni diha pa ko mobayad nimo mga ingon ana ba kay kung di man gud nato klaruhog sabot nya kuman inig ka ending kita mo di mo tuman bati agyud anang ingon ana ay no nga tarong man ta kasabot tarong man to nakigsabot nimo wa man tingali pug ka ilara no kay nitando man ka ning sugot man ka kaning kontrata meeting of minds ramang gyud ni no kanang nitando ka ning uyon ka kasabot ka sa imong gisudlan dili ingon nga magpadi-di ta so ayaw ana ha ikatulong pangutana akong gipicturan ang mga sinina nga sulod sa maong bundle ug daghan gyung kung nabasahan nga dili kuno 4-5 ang presyo sa maong bundle kung dili naara sa mga 1-5 kung mapatud-an nako nga ni take advantage siya nako tungod kay bag-o pa ko ug iya kong gitikas-tikasan sa presyo sa bundle unsa man sang kaso akong pwede ipasaka niya ilabi na pagyud nga iya kong gipakauwawan sa social media okay ari sa ta sa pagpakauwaw nimo sa social media kana mingon jud ko sayo maski pag mingon kog ikay way klaro barong kasabot no pananglitan lang maski pag unsa pangsa nimo maski wa ka mo bayad maski angay ka mo bayad di gyud pwede pod nga dauton ka pakauwawan ka in social media or in any other forum pwede ka makakiha og cyber libel dinhang dapita no I'm also telling you kana at least klaro na siya wa nay problema ha pwede na ninyo makiha no sa pagpanaot nimo ang kaning pagpangilad niya kung of course ma-prove pud nimo no nga sa time nga nagsabot mo bad faith siya naana siya daotang huna-huna sa pagpangilad nimo no then kana that can be fraud that can be estafa no other forms of deceit under the revised penal code but you will have to prove it nga giilad ka nga atong panahon na i-take advantage ka kay bag-o pa ka unya maura gyud ni iyahang presyo tinuod okay pud na no at least pero kanang sa barangay na mangyud ka husaya na ninyo didto no pero di pud siguro ingon nga dili pud ka mo bayad ka so siguro unsa gi worth no sa kanang items dinha apil na kung giilad ka or gipakauwawan ka ikaupat ug katapusang pangutana giingnan nako siya nga ako na lang untang iuli ang bundle niya ug sa kwarta nga akong nahalin pero dili siya mudawat kay lagi giablihan na kuno nako makapugos bagyo di ay siya nako pagbayad gawa man may gipirmahan or kasabutan makapasaka ba di siya kaso nako batok ani kay matud niya iya man kuno kong ikiha okay pwede kanyang makiha pero unsa man pud iyang ebidensya ikaw pod konsensya na lang pud nimo ning kuha ka na kay bayranan ako ang suggestion labi na karon panahon na Pasko kompromiso ta inday ana gyud na no magstorya anay tagtarong para magbuwag mo sa mayong buot way daghang storya way kiha way samok way hustle and life magmalinawon ang ato ang 2024 guys kay kakapoy aning atay kontra na atay bago nga gibitbits 2023 in town no i-compromise ka okay mga suking paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.